Rita mga kailan sa local issue kay nakasuroy magkukuan ng Mananga. Di pata ato sa biyaan kadali itong Kutkot River. Aray sa atas Mananga, Mahigalas, Talisay. No? Mananga River. Tulo man ka mga rivers ron ang nagkuan yun, nagwala. Kining Mananga River, kining Butuanon River, o kining Kutkot River sa Liloan. Kining Mananga River, nani sa Klupan, Mahigala ka ng kuan na diha. Nakaadto ming Idol Buiki o ni Idol Tweety. Gahapon namalik sila dito, namalik mi dito. Alang sa papanghatag ng relief goods. Na doon na magkikomplainant na to din niingon nga, pait magkaayo dito attorney kay nigamay man ang sapa. Pagbutang na hinuon sa flood control projects, nigamay na kuno hinuong sapa. Di ako ang gitanaw gyud klaro. Ha? Kay ang Sibugod, kita mo'y second nga nakakuha og dakong pundo sa flood control. Second ta, Cebu. Pero kita mo'y grabing baha diri. Straight to the point. Mana ko yun siya ro na masyado mag-investigar mo diha, di nyo apilon ang Cebu investigar. Straight to the point. Ha? Numero 1, ang Cebu Mahigala mooy nakakuha sa second nga budget sa flood control projects. Ikadua diya dili ang daghang patay nga gibili ni Tino. Siya ro na di na makakuha sa inyong atensyon din ha. Straight to the point. Unahon gyud ninyo ng dito sa Davao. Ha? So mabutang nimo wala gyud pamulitika ra gyud ning tanan kumahon. No? So atong gisusi Mahigala atong unang video dong names kadto kunong kwan. Ako gisusi dito. Ha? Sunod ani Rald ato ning paluparag drone dito Rald. Ha? Kay aron makita nato ning tibuok Mananga River. Kini murag mao ni dong names. Beunahon ta sa ni ha. Katong akong video nga nabitay mga tao names nga kwan katong samanto. Kini be. Tanaw ha. Sige. Kani sa ato i-explain. Pagtanaw ni Mos Mananga River, dunay negosyo matod pa. Kini si QM kang QM ang kuno ni negosyo di ay. Nya do na poy butane dito mga Higala. Nga murag gi-reclaim bas pikas. Ang iyang riprap mga Higala lig-on dos pikas nga naa iyang business. Ang dos pikas medyo problemang dako. Di atong ipabati kuno nin si. Nyamay lang ha. Asa man tong video nga kwan. Ha. Akin dili ni mao katong usa sa katong usa ka video murag okay kini mo ni. Sige be. Ay ato sa ikaw na mo ni ha didto ta sa Mananga River mga Higala. Okay, play ko no names. Karon sa Purok Tambis dinhi gyapon sa Barangay Haklupan ato nakita kay di ka naman ta dito sa Kamansilis arita sa may Purok Tambis. So mo ni ang area dinhi no doon mga balay nga na lubog in town sa baha. Karon gani wa pa gyapon magagawa sa tubig. Hantod karon no ato makita nga paidaghan diha nga mga tubig tungod kay kung ato daing asa gamay Idol Tweety ha. Kung atong maobserbaran kini ni ang sakto ni ang punto nila nga kini magong maong suba sa una tawag ro atong obserbaran ha mao ni ang Mananga River unya may gamay dai gyud no kini maong suba dako ning suba sa una pero ni gamay kay gibutangan sa og riprap flood control sa pikas gibutangan og flood control pero dunay negosyo dito sa pikas nga butane. So nahitabo medyo gipalabi ang dito dapita nga area sa ilang flood control. Dako kayo murag reclaim dito nya dunay nahimo nga establishment dito. So karon padayon pa ning kuan dinhi no. So kung atong sutaon migamay ang sapa no mo ni Ang pikas nga side dunay kalsada. Pikas nga side So dunay business dito unya dayon andiri sa pikas mura og nabutang mga balay diri. Medyo lupa ning lugar diri. Ang dito sa pikas medyo gaabonuhan. So kini mo ni siya. Sakto ni ang mga tao dinhi sa ilang obserbasyon nga pagbutang ining maong flood control project misamot nung baha. No? Sukat karon pa ning baha ang ani kadako. Kay ngano man kay ang sakto na yung punto nga tungod ini niya kini siya. Tungod ining parel no. Ani tabo og dunay mga tubig iniguan-uwan na nga gikan sa taas, gikan sa babaw mao man ang sitwasyon. So gikan sa babaw ang tubig nga moari mo flow dire masangit na hinuon ni ining maong gihimo nga flood control project. Masangit nito may makagawasan do na sa bangag-bangag dinhi kini. Gagmay pero na sa babaw. Baboro man ni ang diha sa ubos wala man. Wala sa ubos. Wala na dinhi. Wala na so kinira pero andri adapita tawa. Wa na may bangag. Kana lugar so mapundo ri ang tubig kung gikan sa bukid. Plus dito sa unahan day ani
kining riprap sa unahan day wala yung riprap na. Okay, freeze dong ha. Tanaw ha, sa unahan no na riprap, giputol-putol ang riprap. Mura ba na kanang kasada ba nga? Makita sa highway, niglikod mo na itulay, nindot kayo. Na kasada, abot sa unahan no na. Putol-putol kasada, kamanday ka na Hasta ang flood control project giputol-putol. So adto mo sud ang tubig. Straight to the point. Now, mao ni mahigala nga kanang mananga. Kaning ubos diri sa mananga kanang haklupan, kadako ang intawag damage. Gahapon ko na atong gitagaan mahigala mga 800 to ka mga pamilya. Grabe damage kanang mugna anang mananga river. Kanang haklupan perting grabiha. Diri mga higala sa may Wilcon day kanang tabunok nga area perting grabiha. Labi na dito mahigala sa may Dumlog. Dito sa Biasong. Mao man ang sumpayas mananga river. Straight to the point. Na ato balikan ha kini akong givideo ato tong ipadayon ko no names katong kuan names gi-phrase ato names ha ipadayon talang ko to usa na names be ha. Sige putol-putol mo ko ilang kuan god ilang riprap sige padayon. Kana pagid sa tunga-tunga sa sapa. So mahitabo ana ang tubig masyat diri sa ila. Nabutang na shot hinuon tubig sa inyo. Banda man. Oh, banda man tubig. Morning hitabua mga kaigsunan no. Kining area ha so kana kisa man ang tag-iya ang bitinan niya. Alan Kirante. Oh, so nabutang nga kon mo na Idol Boyki no. Nindot nga pagka-trabaho spikas medyo maayong pagka-pulido hasta ang ilang flood control mas nindot. Unya doon na sa establishment sa ito nga bitinan nga matod pa ang nag-iya ini si Alan Kirante. Sa dito sa pikas nga side. So inigbaha na dili mo bahaan dito sa ila. O andri as pikas, safety sa pikas, andri sa may mga kabalayan mauna hinuoy mabaan. So ang ato pangutana ani ngano man nga ang gireplapan ang dito man hinuon sa way balay. Mao ginay dakong pangutana. May dako pangutana kamo mismo nakapangutana sa mo ana? Itipot ang sapa. Oh. Di ni para sa una. Sa una lapad pa ang sapa. Oh, ikaw kay dugadugan kita katuig na kadire. Kadire sa una lapad pa ang sapa. So karon medyo ni kipot. Oh. Dikipot. Sa una di amo sa una, di usa ka sa baho na, di kabot diha. Digi kabot. Kaya ang tubig sa una, ato man dagan dito. Wide man ang sapa sa una karon ni anak naman. Dikipot ang sapa. Tungod ini ilang gibutangan nga kanang riprapan spikas. O nagpa-practice sa spikas. O kana ilang naman. Riprapan na pikas. O may balay diha ng buyo. Kaya sapa sa ina pure. Oh. Or pwede naman. Okay naman. Unya dito sa unahan dunay wa nay riprap. Pagabot sa unahan dunay puy riprap dito. O nasa tunga sa sapa. Di anak mao na kini sir ang iyang ko nito kaduha. Oh. So kini sa una dili ni anay ka kuan lapad unta ni kayo sa una. Nangan experience diha. Oh. Mao sa na banda tubig diha. Oh. Unsa man na diha sa kuan? May tao experience. Wala ka kuan ba may pagkong sa tubig mabalik na riba. Okay. Stock up man. Ano na dito ninyo? So mo ni sa inyong obserbasyon nabutangan na hinuon og flood control project nila ni baha na hinuon. Kay di man gud siya wide sir, dapat unta to wide unta. Gamay man. Gamay so sa ato pa kung mo overflow ang kuan. Ni gamay ang sapa o tanawa. Ito obserbaran, gibutangan flood control project na ay semento diyan, na semento spikas pero mas ni gamay ang sapa kay ilang gipa kuan ang semento no, ang kanang ang ilang riprap gipa forward sa sapa. Oh, mao na siya hitabuan niya dito. O tawa kana kung building sa una, pag na sa una. Kana property man na nila. Oh. Wa pa na sa una. Wala pa na sa una. Oh, karon nabutangan. So mo nagiayon la ditikas. Oh. Okay, mga okay, standby ha. So mo ni may gala ang dito sa may haklopan. Ang giriprapan mga kagalaan ang sapa, pikas og pikas giriprapan mas lig-on tong pikas. Way mga balay pero to ang may negosyo mahigala dito. Matod pa sa aligasyon, di pa nag-iya to mahigala ni Alan Kirante. Straight to the point. Kanang beautynan dito sa pikas. So Andreas Pikas mga kabalayan man. Medyo problemang dako. O gunya, munang kita mo pagbagyo mahigala perting grabiha. Pag abot sa ubos, putol-putol ni mahigalang ilang flood control projects. Wala gyud nasumpay ba? Mo nay problema diha karon, mga sukitig paminaw. Kana mga tao diha na alboruto gyud mga tao diha. Dili lalim kanang ilang mga kuan. Nagian.
Nya kining Mananga River, kung nahinumdo mo, kining Mananga River, daan ni mga higala nga dunay problema ato na nang gi-issue kani ato pa kay dunay quarry ini didto pa sa babaw. Numdo mo? Nga ang tubag mahigalang kanhi Gobernador Gwen Garcia kuan kuno gipalawman, diselting kuno gihimo. Diselting ang ombudsman si Ombudsman Martires ingon man nga quarry gyud ang nahitabo. Straight to the Kung kini point. mga klasya sa mga officials, dapat ilang obligasyon ang pag-protect sa katawhan. Of course, og imong proteksyonan ang katawhan, proteksyonan nimo ang environment. Pero naunsa ning kalakiha mga sukiting paminaw? Nya karong panahon na dako og kadaot mga higala ning bagyo mga kagalaang tino, daghay na matay pero murag hilo may mga environmentalist sa Sugbo Indekin. Straight to the point. Hain naman tong mga grupo sa environmentalist sa una. Mo nawa man. No, may dakong pangutana mga sukiting paminaw. Ha? Yato ning tagag pagtagad mga kagalaan ning maong sitwasyon. Kini asa man tong ubang mga pictures na mo names kay gawas aning kuan gawas ining bitinan kato sa pikas po dako ko kayo murag dito sa pikas nga habig. Kini tanawa ang bukid sad ni. Tanawa ha padung mi saklupan kana pong bukid saklupan ha tanawa. Ikuan na kuno names kanang nanay audio names. Tanawa padung mi dito kanang bukid kuyaw na. Kini Ang bukid o pwede ng pahaka. Muna ang padung sa barangay Haklupan. Kana So ang sapa mga higala gibaka litsira. Hasta ang bukid gibaka litsira pod. Unsa naman na ang hitabua? So ang ato mga higala ani taga DENR, DPWH ug uban pa, ato mga officials, kamo man maoy mo gwardiya unta ining atong environment. Kamo may mo gwardiya unta nga maproteksyonan ang mga tao. Ngano nahitabo man nani? Straight to the point. Okay niyo, sige phrase ko na names. Kini unsa man ni? Katong usa bitinan tong usa kini unsa man ni day? Unsa man ni nga kuan? O tanawa kalapad ato sa pikas. Mo nang nikipot ang sapa. So ang kipot ang sapa, ang tubig mga higala gamay na lagagianan. Buswak gyud siya. Muawas gyud siya. Amo ra man ang higala kana bang dagko kayo nga mga culvert o imong gamitan o dagkong culvert kana mga tubig nga daghan. Kay kung gamay ang imong gamiton ng culvert, nya ang tubig daghan mubuto na imong culvert. Gamay na magian ang tubig. Mo ni nahitabo. Kung imo ning paluparan og drone, na may nakapalupad og drone ani, ato i-explain unya ha. Ang sapa sa Manangan ni Kipot kay dito sa pikas sa sahid do na mga higalay matod pa alleged business mga higala si Alan Kirante dito sa pikas. Straight to the point. Naon sa man ni pagkahimuan ni. Asa man tong usa ka video ron i-prepare lang sa usa ka video ni sa gamay lang names kay ato ning tagag pagtagad na kapag adto na ko ni mahigala sa Mananga. Ato man ang gibisitang Mananga kay dako magkadaot nga nahitabo. Straight to the point. Pag anha na ko anak kay dunay atong amigong pari nga naa na nasahin din ha si Father Salo Candado day. Nagtan-aw ko dito kakuyaw ba ning maong agianan kakuyaw ba ning sapa dako na guna kada daan ng sapa nga nakipot unya ang bukid pod mahigala na nga pahak. Straight to the point. Nganong gialaw man na? Kinsa may nag-alaw ana? Kinsa may nagtugot ana? Nganong man na mga higala magwardyahe? Munay dakong kwan. So, mo ni mo explain nga nganong naunsang hitabua. Nga grabe ang atong experience sa baha. Kay mga taga-Talisay,